Buntis ko. Ha? Nagpositive ang piti nga akong gipalit. Tay, unsaon man nato ni ron? Tama na guro ni. Yan na lang makakaon mi ani. Mura ra bag kaulan nun oh. Yan na lang makakaon mi ani. Gani pud sugot pud tong tag-iya diri nga manguha mi bisag isa ka bulig na lang nga saging. Ay, paitan eh. Wa pud gitay trabaho. Unsa naman eh. Anong ingani man mi? Gaba ng guro ni sa mong gibuhat nga pagtaban. Muli na lang sa ko kay bisig naghulat na to si Angel sa ko. Duda jud ko ani ba, 3 na ka bulan wa ko gidugo. Unsaon na lang jud ka ani kung buntis jud ko? Naglisod biya mi. Unsa na lang kahibuhi sa mong anak kung buntis jud ko? Mahilag di ni mapositive ron ang piti. Handot na sa kami ani magkaon og saging no. Milag makakita kog trabaho ani kay para nami ikagasto kung magkinaon sa man gani. Nagunsa ka kontrapya? Dong, buntis ko. Ha? Nagpositive ang piti nga akong gipalit. Tay, unsaon man nato ni ron? Wa ko dani ko kabalo. 3 na guro ni kabulan akong tiyan. Saon man nato ani ron nga naglisod biya ta? Gani dong, saon na lang kaha nato ani. Itiming pa jud nga naglisod ta. Eh, makalabad man sa ulo eh. Kung aton lang ka na ipakuha. Di ko mosugot. Nganong ipakuha man ni nimo nga wala man ni sala ang bata, nga tuam ning sala? Pero unsaon man nato ni nga naglisod man ta? Unsa man nato ni gasto kung mga anak ka? Dapat gani na ning kamot ka. Pila na gud ta ka bulan nag-uban. Unya ingon ani lang gihapon ta. Tanawa ra gud natong balay o, ug balay pa ba ni mura na manginig balay sa kalapati. May pagurong balay sa kalapati kay nay bungbong nya tuwa wa jud. Hoy Jill, ay ko inganahan, naning kamot biya ko para makakaon ta. Naning kamot lagi ka. Naning kamot kag kuhag saging para mao tong kaonon. Perminti lang ta saging ani. Di ba nag-ingon man kasi mo nga mangita ra kog trabaho? Sus, dugay ra kay nani mo giingon gimo hantod karon wag gyapon kay nabuhat. Nya imo pa jud ni pakuha ang bata. Anghel ni wa ni labo. Nya unsa may buhi nato ana? Kung imo ning ipakuha, may pag magbulag na lang ta, wa kay ayo nga pagkalalaki. Uy, Kordapya, ngano nanguha ka anang bag? May pagmuli ko sa amo. Kordapya. Hoy. Kordapya.